Hello, we're back at the farm, and today we are going to check the area where they cleaned this week. Hello, chickens. So this is the part where all the mango trees are. And few bananas. That's our payag there before. That's a flat area. And that's the payag for native chicken. So, kato, pangtari to nila dito. Gani para kaon. Sa kuagi. Ta-da! We still need to buy a roof. So when we come, we'll have native chicken soup. And we have lots of mahogany seedlings. Yay! They're just growing from the fruits, so they're everywhere. There's a payag here. I had to stop the video because I don't think I can climb up with the video on. It's so difficult. There's the view.
That's also Papa's land over there. Part of it, just part of it. And then below that is where our banana farm, the second banana farm. So that's the view on top of La Granja 4. This we are in Tres, the main farm. So it's also clean. We'll have to check that part tomorrow maybe. And they're over there. So to climb a little bit more. Oh, this one is flat. Ah, diha sila nag-uling pa? Kinsa man ning uling dire? Ah, Dito po speakers, napay ulingan dito speakers. Daghan sa ulingan nga rin. pila ni ka mangga diri pa? 40 plus. 60 plus. 62, ano pa? Di naman to yung nga putol. Pag bagyo? So 3 and then 2. Gipa uling na lang. So they're still cleaning. Way too far. There's titing. Tulas, do abot kami dito tumoy. Haman. Oh my god. Woo! Nai-signal diri do. Ang akong H plus kay full. Adi ato to ubos basin diri kay bantang na kayo. Wow. Nice. This is where they do uling from the fallen mango trees. Linya atong pikas, Ben. Linya atong pikas. These mango trees are really old. Morning gibumbahan last year but nadaot sa mananap and init. Init kaayo to pag August. And then sigig hangin so ang mga buwak ay nangalarag. Too bad. Hanggang sa ka-gym. Maghangin daw ta. Daop? Daghan laya ko ipahakot. Yabi. Ting, lighter ting. Ito ang titing? Lights er. Balik na rin, nabalik na rin. Balik daw diri niya, balik na sa diha. Of course. Paasa man nilang kural dapit pa. Adi makita diri? Wow. Ay, napay. Do, di ako to ba ha? Ya, dito babaw ko to ay, kato dito gyud. Nay lubi. Oh. It's my first time coming here because it's really, really high. Sila Ra, Papa, and RJ. Nay lang kinara pa tong mga diha. Ni? Di ko, uy. Di ko oy. Tulog gabi ang makakatawag si muli doy. Anag. Kuyog ta na. Na, bahala ka rin. Otro sa di. Okay. Nay, nung nagito, This is the farthest I've been. Ako pintig ko. And still I cannot see where they had the fence set up. Butang ko dito sa treehouse. Kay patag mo. Lagi nyo na yung signal. Dito sa ubos. Basta dito. ingat nga siya sa palatong gold siya. Tanaw na mo, simple na kayo. Kani kay mura may patag. Dito sa katong payag sa una. Ha? Tanaw na, tungtong ang bibin, patag sa Patag sad na?
Pasad? Ah. Kani ba? Kani. Ang kabir ani. Palim mo ikaw. Kani diri do, gamay ra kay init kay naara man kasi tunga niya, daghan magkahoy. Hanga ka na sagsaka diri eh. Ano ba yung internet? Aga nang kuhan, signal. Check na ko daw ang internet eh. Bye guys. Napo. Lumpiyong gini, kuno ang tubod niya dito. Balik nag-agas. Water source. Ano to? Agas na gud eh. Oo. Agas na. Kay doon na lang atong hose. Mo ni ang isapungan. Kaya mapuno, pas ka niya diha upan para nga tubos. Ya kagamit siya na sa una dugay. Oh. Kami sige nag-agas di silang ilang tukaran. Tara sila nagdaog. Mo ni gipangitan ni ng Yves, mas Yves pa mo ito babaw pa. Wa man to diyan ang pagpapag, ito taon sa doon kay magamit man nito tubura. Kasi ano, nawala na. Kung patigom na siya agasaw. Patigom na sa gabi eh. Kadaghan na ulit ang tubiga upuan. Yeah, summer naman doon no. Oh, mainan man yung bus. Dito man din siya. Kani tibuok. Kani mo ni ilang gihimo gani kanang kanal akan ana ba? Aron matigom sa nito gabi. It's made 3/4/70. So March 4, 1970. Wow. Agas oh. Nadi-ari. Ang sa mga sinuyo pra na ito yuta sa babaw na pa. Oh. Asa man sa tong sasangi? Ito ra to pikas? Ora man di ato. Ah, Wa man isangi diri. pwede na palimpyuhan di ay. Palimpyuhan man ni. Ano ko pa niya gahi? Say pasan pa. Kana. Oh my god mo di ay. Tanaw ko ba? Oh. Kani. Ha? Tanaw to mo. Oh. Wow. Ano ilang i-go through iglimpyo nga piting haita. Abi na ko ugo ana mananap. Kusog na agasaw. Okay. Puno man ni ari umalihan. Puno na diyan. Pwede na simento ang iali lang or mga bato. Simento mo aron dili ka hulog. Mga bato. Mahulog lagi apon. Pwede ani ka. Naka-chat pa ko ni Yves. Ha? Ang gichatan nga na ta diri babaw. Nakita ni tubod na itubod yun nakita. Wala pa ko nag-send. Agad. Kaya ingon siya nga na agi tos babaw pa nara sa tubod. I'll try to clean Simento na this. agi ana to. Okay. That's how many years? Murag yung dugay pa kayo hapit na oy. Uy. Sa duy. 20 city na dingat eh. Ihap lang mo. Ha? Si Quinta? Sa Kapuldo? Kanang dagko na ron? Wow. Now we're going down. Tumigikan dito nagdaog. Init. Manaog na mi kay mag-abono. Dili mi pa de mag-abono ganina kay init kaayo. So karon na nga landong na didto. Oh my god.
Okay. Oh. Oh. Babe, Saan naman ka? wala lang. Ano? Tawati. Tatag ito dito. Hindi, dihaw. Tatag mo na. Okay. Now I can do video going down because it's much easier. There. Libog ka gano? Kamong duha ni Bibin, dili ang manok. Pagawas, ipagawas imong abs bin kay lakdap ko naman Jemlyn. That's it guys. Thank you for watching. That's the other half of La Granja Tres, or the main farm, because most of the time you can only see the front part where our plants are in the house, so that's the other side of it. Thank you. Bye.